Inama, ay luhong ba si Habang amoy? Inama na, palong na tachaw ka damta haibiyo. Yamong gay tiyaga kay na mga amoy. Ay, makoy ba yamong si inama? Karigumba, ibunam na luhong ba tarabaso? Ay, gitawa yaw trabang sang sineta na. Makoy na piningay na ito inama. Ibema. Oi! Kano nga ito? Ako ni Silip se, nangi heng pa na ba ni? Nangi busi na na, nungay lihaw na ba ni? Ako ni nangi patan na basin ka dro? Ha? Tacho, ay sila sabi na tre. Ichala irbi mong ni. Hawsik ay na, yung palo bagi. At sir si Bukarino. Kanagi na sa? Ha? Kanagi mo? Puno magto? Hawag na sige. Halo rin dumana ni Kalo. Mihat pa mapadi masado lay na. Buong gilang na na. Napunsi dumangang gudagi. Samna ni hingo na tro. Asukwa na. Nang musarang mong di kalaga. Hawsik tinang, ako yung matagto ang katan wangangin nang. Ha? Ima hat pa mihat pa masado na. Nang ako di hen lulu matro nang. Ha? Maduda, yamong imarasi kayo no, Tacho. Bigli bejado na. Mama ay giminong siwa pa mauri. Hawsik su, magutik to na. Ay wala po ngayong kini. Ay bulong bigo no, Tacho. Ay, makagay na bang amoy eh. Mado, oy ito manglan. Sagay na tayo laikay sin matung na. Jebaw sa kiram matam sin na. Luhong mutok pa ito din na. Otok to ba ni? Imong sige na. Mingsa tinop sin yun. Yari ba mo taso? Oy, nang son eh. Ang as gum sin no. Kasi di ba patokon garo. Karigumba, haibin din na. Luhong mo siya kaya ba? Mabung masano be marisu. Tan na ba ni kang? Nang sidi kada ulay no? Macha na risti. Macha gi anaba hang balak padi. Angang na idi nunguna ka na naiba. Nao ba na? Angang bu kayo nangamdaba no? Doktor na wakal yan naban hari. Depression. Macha. Yambong, nang na ibu lam na intok labaso. Lam na tham labaso. Ay di, nanagtag lam na laibang amoy. Ay, nang biyam siya yambong. Mama!